Alleluia, Alleluia. Isugin mo, Diyos kay mamilang ako sa mga ipamulong mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Isugin mo, Diyos kay maminaw ako sa mga ipamulong mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kanimo. Ang Santos sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Imayaon ikaw, O Ginoo. Gikan sa sinaguga miadto sila sa gibuyan pinaanan ni Simon ug ni Andres ug kuyog ni Santiago ug si Juan. Nini gayuna ang gangang babae ni Simon gihilantan ang og naghigda. Sa pag-abot kayo ni Jesus dito, gisugindan siya itungod sa masakiton. Giduol ni Jesus ang masakiton, gikuptan og ang kamot og gipabangon. Diha-diha giwasan sa ilanat ang masakiton ug unya ni silbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tao ngadto kay Jesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tao sa lungsod dito nagapundok sa tubangan sa balay. Unya giayo ni Jesus ang daghang mga tao nga magantos sa naglaing mga sakit o iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguting ang mga yawa sa pagsulti kay nakaila usab sila kaniya. Kadawon pagani dito bangon na si Jesus ug milakaw. Nigawas siya sa lungsod ug niadto siya sa kadapit nga waaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug iya mga tigala nangita kaniya sa dihang nakitaan nila siya, lingon sila, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Jesus, madto kita sa kasikwit nga mga balangay, pinahanglan walihang kusab sila kay mo kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Busang isuri si Jesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinaguga o ipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko, Kristo. Sa mga reading classes, daghan ako gipalit every time madto ko sa tindahan, palit ko tagtulo. Unya ako na punit ganiha kining dili sigo. Wala I read the Gospel through by naked eyes. Ito ang taas tag sugar. Nagkatigulang ta, deteriorate ang atong kondisyon sa atong pananaw. Anyway, San Marcos nagsugod siyang pagpaila kang Isus sa diyang si Isus gibunyagan dito suba sa Jordan. Unya ang tingog ingon, ikaw ang pinanggang anak, nahimot ako pag-ayo kanimo. Approval nga siya anak sa Dios. Unya humani anak, tanaw ng gospel ni San Marcos, didala siya sa yang hangil kadto sa kalingawan dito, nagpuasa, nagampo. Tintal, wala matintal tungod kay siya tinuo ni anak sa Dios. Sumala sa ingon sa pagbunyag nga ikaw pinangga kung anak, nahimot ako pag-ayo kanimo. Busa sa diha at nato balibaran ang mga pagsulay ng tentasyon, kita makadaog nini ang Ginoo nahimuot kanato. Humani ana, ikatulo nga prueba ni San Marcos sa iyang pagpaila sa beginning sa iyang Ebanghelyo, ang may balita ang Jesucristo, ang anak sa Dios. He introduced Jesus as the Son of God. And then, muna, bunyag, sunod, ang kanang tingog, ikaduha, to prove nga
si Jesus anak sa Dios, tinuod ang tingog ng kanayon, ikaw ang pinakang anak mo sa ito nakadaog siya gikan sa mga tentasyon. Ikatulo nga prueba ni San Marcos mo nga kinsa maning Ginoo o ipaila nga anak sa Dios. Busa ang prueba nini ang pagpanambal niya. Tanang klase sa masakit na gidala kaniya, masakiton, mga pangyawaan, iyang giayo ang tanan. So prueba nga siya tinuod gyud anak sa Dios. Unya ikapat nga prueba ni San Marcos sa iyang pag-introduce ng Jesus nga siya anak sa Dios. Kadtong dito na siya nagdupa sa cross. Amingon ang centurion, truly this man is the Son of God. Tinuod gayud nga kini siya anak sa Dios. So wala na ilalis na anak kan. So sa uman mga ebangelista sa pagsulat sa Mateo sulod kang San Marcos, tinanguha siya unsa man kining gitulos San Marcos nga anak sa Dios, nga nanay prueba. Busa iyang gi search ang iyang kagikan, kaliwatan sa ngandag Jesus. So mga evangelista. Ang pag-ayo ni Jesus sa masakiton, una, pagdulos sa Ebanghelyo nga miadti kanito sa Elia, tapos sa lanaw, miadto siya sa ugangan ni Pedro nga masakiton. O dito, giayo niya. Kung nga iyang kumagi pag-ayo, mapaggunit sa kamot. Touch. Siya ang gunit. Kung saan naayo, masakiton. Kanindot kayo, kung kay kumanaayo, misilbi siya kanila. Kiniugangan ni Pedro, humanaayo, misilbi kanila. Ang uban, ang giayo ni Jesus sa Ebanghelyo, isunod kaniya. Manindot kayo. Kaya bang maghangit sa Ginoo, matakan, Lord, tagaay ko na ayuha ko sa sakit. Masakit ka, marunong hopeless na. Unya, nagsaad ta. Lord, ayuhan lang ko yan, mag-serve na ko sa Ginoo, mag-serve na ko kanimo di asibahan. Pero pag humana na, wala. Saad lang. Yung kasatian, naman niya, naayo ang tumasakiton, yun ko nga, maayo ka na. Musa, sukad ka ron, ang iyong priority, di sugal, kundi simba na. Magsimba ka matag Domingo. O, Padre. I found out nga magiging simba kay ilan man mga tao sa parokya. Pamusimba. Ang follow-up, saan man ka nga musimba ka? Lagi pag tahod sa Ginoo, nga siya ang tuburan sa tanan. Maghihapon. After a month, namatay. Mura lang iya. Kaya ba magsaad-saad ta nga, Lord, namangi ko Lord, kay kung ako dawat ni musimba na ko, utom na ta sa sulti. Ang giayo ni Jesus, ang itubangan ni Jesus, nangaayo, o nisaad, wa mo saad, pero nisilbi. Ang uban, wa mo saad, pero nagsunod kaniya. Kini tanan, ato pa ng kasinatian mo sa ahagit karatong tanan, nga kita nangayo tabang sa Ginoo, tumano nato kini, kay kini tanan makapahimot kaniya. Kadihog manindog alang sa atong mga pag-ampo. Sama sa mga tao nga inidala kadto nga Hesus sa tanang masakiton ug giyawaan, itugya nato ngadto sa atong langitnong Amahan. Sila nga nag-antos ug mingon kita, patalinghugi kami Ginoo. Talinghugi kami, Ginoo. Nga taliwala sa mga pagsulay o kalisdanan, ang simbahan padayon o makanunayong musalig sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang Ginoo muhatag og paglaom og mudasig kanila nga nagngilaid sa kalisod, sa kakabus, sa kagutom, nga tungod sa inustisya nahikawan sa pagkaon, panapot o sa kagawasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga sila nga naguol og nahangawa, makakaplag og kasiguruan diha kang Kristo
ang ilang matuod nga dangpanan, magampo kita sa Ginoo. Pataling hugi kami, Ginoo. Nga sila nga adunay balatian ug nabugatan sa ilang mga palasanon, makakita kang Jesus diha sa ilang mga pagsulay, magampo kita sa Ginoo. Pataling hugi kami, Ginoo. Nga imo tang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga halandong tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pataling Hugi kami, O Ginoo. Nga ang mga nangamatay ug sila nga na nagsubo sa mitaliwan, makakaplag og paglaom ug kahupayan diha sa pagkabanhaw na Jesus, magampo kita sa Ginoo. Pataling hugi kami, Ginoo. Para sa tanang nagsaulog sa ilang adlaw tawhan karon sa ilang pagsaulog sa wedding anniversary ng adlaw at ang pagkampo kanila ang kalig-on sa kinabuhing magtiayon mapuno sa grasya, ang kinabuhi sa nagsaulog sa gas sa kinabuhi ng kanila unta malayo sila sa mga gutom, malayo sa mga sakit, malayo sa dagkong mga problema. Magampo kita sa Ginoo. Pataling hugi kami, Ginoo. Magahong ngamahan, sudunga ang imong katawhan, ang banay, palibdi o ang pingi sila kanunay sa imong gugma. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.